Minsan, di mo ma-explain. Pero, murag na agid sila superpower. Sa imong kapoy, kalagot o kasubo, usa lang ka pakugos gikan sa imong iro, murag mawala ang tanan. Walay arti, walay kondisyon, ang ilang gugma diretso gyud sa imong kasing-kasing. Kung naa kay pit nga pareha ani, consider yourself blessed. Kay sa tinud lang, sa mata sa imong iro, ikaw gihapon ang ilang tibok kalibutan.